Kabalo ba ka kung unsa ang pinakaluod nga batasan sa isa ka tawo? Kanang pobre nga mata pobre. Ni Asinso lang gani gamay, grabe nakataas ang iyang pananaw sa iyang kaugalingon ug dili na makaila sa iyang isig kaingon kay gusto niya siya na ang ludhan ug tahoron. O grabe na pud siya makabuhi og sakit nga istorya ug kusog na sad manginsulto kung naay mangutana sa ayaha. Ayaw palabi padala sa imong kwarta. Ayaw ipasulabi nga imong ipang-lockdown ang mga tao nga pobre na sa imong pananaw. Hinumdumi ang kwarta ay lumalabay lamang. Pero ang imong sakit nga istorya lisod na kalimtan kay nakatatak na sa ilang alimpatakan ug nahnayat na sa ilang dughan. Gahilak o gabako ang mga tao nga imong ipangyatakan. Kay kana bitaw imong kwarta, naaray pamaagi ang Ginoo nga bawion na diha nimo. Abi nimo, moabot ra ang panahon nga mawad-an ka og kwarta. Mawad-an pa ka og suod nga mga higala.